Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Okay. Nakatuog days, Chris. Bitaw da. Nabuhi gida. Oh, Andy, nasuko ba ka ni Chris? Miss Babes, Nag-away mo? Murabag, suko kayo ka ni Chris. Nga naman, unsa ba hinungdan, ha, Andy? Suod mong higala, di ba? Pero murag may kasuko gyud kaniya. Nga no, unsa hinungdan? Ha, Andy? sulti part. Aram sitol inyong problema. Sultihi mi, Andy. Unsay problema ninyo ni Chris? Ha, Andy? wa, Miss Babes. Pero sa imong sinultihan, klaro kaayo nga naglagot ka ni Chris. Ingana ramang gid Miss ba? Lagutay ba? Oh? Mao ba? Okay, sige. Pero kung doon na may problema, sultihi ko. Basin, usak ko sa makatampo sa solusyon. Salamat kay Miss Doon na Babes. kayo problema, ni. Dili ka masulti. Hilom, Franco. Andi, bitaw eh. Patakag ngal-ngal di ay. May pagbuhilom na lang ka diha. Oh, sige. Andy, okay. please lang. Ayaw inaanak si Franco, B. Imo mo lang dispatsahon. Okay, Miss Babes. Wala na problema para na ko. Lainan ko maminaw, Franco. Respeto ra gyud ang akong gikinahanglan. Miss Babes. Pwede, Franco. Hangyo lang ko. Muuna ko. Ikaw. Okay ra. Sige. Tanaw na ko ni mo. Rag, hapo kay kag naong eh. Lapoy kay gitsura oh. Haggard kay mong naong. Mo ba? Sulta sa inyong binutagay. Franco. Angay pa kung muli. Kung muli ko. Sabi kong buhaton sa bahay. Pag hinuktok, ako na unas na itabo na ko. Shit ba yay? Ano na itabo pa man? Nga man? Hey! Maghiko ka! Kung maghiko ka, ay pangamaw! Amo na! Sorry, Part. Hapit na lang mapagkaida. Asa mo pinipaingon? Tawagan ko lang si Manang Inday. Oh, nga naman. Aron siya may makabantay ni Chris diri sa ospital. Oh, sige. Mao ba? Kinahanglan nga doon ay makabantay ni Chris. Oh, sige. Ikaw magigo. Franco, nasabot na ko nga doon ay gitago si Andy nato. Miss Babes. Nakamatikod ka? Oh, matikod ko. Pero di ba sulti? Kumuta na ta. Bro, masuko man. Kung nato nang ikasulti si Chris, pangutan-o nato. Unsa ilang problema ni Andy. Okay. Okay, Miss Babes. Ay, listen na kayo yung jeep. Ay, mag-taxi na lamang ako. Magpa-refund na lamang ko ni Miss Babe sa Piliti. Oy! Hoy! Hoy, driver! Unsyalan, good ka, oy! Dali manang! Matak mo, malaman tani mo? Namagay nilabang ang maragbuan. Unsyan? May lingi-lingi. Yan na rin nilabang bisag go ang signal. Hoy! Nakailang ko ni Ana! Si Andy ka na! Kita Andi. Ay, aamo ka nang higala. To na sa pikas ay. Ay, nakatabok na. Muragwas ka gulingon. Baka hindi kang utok. Walang ilingi. Bisa ka pinamadas magkan pero wag ilingi-lingi. Bago tong nasugdan manang. Unsyan?
Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Kapit kong mamong da. Kita, bangag tingalig ito. Unsay bangag dong? Bangagod, buti pa sabog na sabog, adik. Ha? Oy dong, dili ka na adik si Andy oy. Dili ka to sabog. Ay, pero mulabang sa kasada, wiling-iling. Ay, may diferensya sa suotok mo lang. Unsan? Oh, maayo kay ni aka man ang inday. Hala? Ay dako, agog palaster ni anang agtang ni Chris, miss. Murag, di hadapitang nasama ng inday. Hala? May kinabuhi pa yung taon? Ang ulang gitahon. Gitawagan ti kanang. Aron kasamtangan nga makabantay kang Chris. Kay wa may makabantay niya good. Si Andy ni uli man. Ay, tuara. Speaking of Ande. Uy, Oh my gulay. naka-in-English magug kanang. Ay, hapit man madisgrasya si Andy, oy. Ha? Ano nang inday? Ay, hapit mabangga ay sa taxi nga akong gisakyan. Unsa? Uy, ngano man? Kay Mila bang mas kalsada nga bakante ang utok. Nganong nakasulti man ka anak man ang inday? Ay, hapit lagi siya mabangga ay sa taxi nga akong gisakyan. Wa may lingi-lingi nga Mila bang. Uy, bisag gisit-sitan sa driver nga akong gisakyan ho. Wa gayud mo lingi. Paturatoy lamang og labang. Unsa? Lagi. Ay, nakaingon gud ang driver nga bangag si Ande. Bangag? Bangag ba? Adik ba? Hindi man na-addict si Andy ng inday. Ay, maumang gani. Pero, nga man kitong blanco man siya nga milabang sa kalsada? Naunsa man di kato siya? Ako patawasin ang tagay sila inom. Uban na ni Chris. Ay, mao ba? Anong nahitabo pa man? Ngano man? Uy! Umangga magod ka! Nya, saman. Uy, kalain, di ka na, uy! Shit. Oh. Bagting sa kampana. Oh. Ni ako sa basilika. Ni ako sa simbahan ni Senyor Santo Niño. Musud pa ka ko sa... Asa ko. Unsa ni nga akong nahimutangan? Dextrose? Nga nakasalangit to. Hoy, kumusta ka naman? Salamat in taon kay buhi ka. Di na ko gusto mabuhi pa. Unsan? Gusto na kong matapos ang tanan. Gusto na kong mamatay. Ay nga naman in taon. Nga gusto ka namang mamatay. Ha? Naunsa ka, Chris? Gusto na kong mamatay. Ay nga naman gani. Gigastuhan ka man gani din ng Miss Beth para mabuhi ka. Unya, karon ikaw, gusto kang magpakamatay? Ha? Nga na ba? Unsa ba hinungdan, Chris? Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.